May panahon na, di so kung tiyag di mo, hilak na sa kapangat na ho. May mo hilak na sa kapangat na ho. Kay, di so kung tingag ko sa kayang sakita. Di pangutanan ni Jack, di kung tingag. Di alam naman siya i-chat, basta kay sumpungan si Jack. Hindi guys, sa mga bago ba, mga baguhan dari sa kanang YouTube, sang vlog kay diba mo ko na yung mga daghang mga bago. Hi day ko sa taga mga viewers dia sa Osamis o sa Iligan o dia sa Misamis o Osamis lagi. Sa una kaya binahog ka ng Osamis o Misamis kay Sara. So di ay. So mo to nga nakadung na jubilan ha. Hilode ko sa zone kanang na ay nagini nga kanang nay dakanjong na kuanda sang vlog nga last katong nakita si daddy ni og si MM. So daddy ni MM dia sa Iligan. So kaning pataka dagan man sila laging nagmahal daan na ni dia. Nga nang utana di ay kay naingon nga na giyon sa pagpahimong daddy to ni dia si Mr. Mortira. So, sa mga kuanda guys, sa mga nang utana asag daddy ng MM. Ang diyang daddy, namatay na di ay 5 pa sa katuig. So, kadto, daddy dito ni Jaas kanang kuan. Kay ding puso po dito sa kuan sa ilang bahay. Kay kuan man kanang na business partner mo to ni Kuko. So, gidakan po to ni Ja. Kanang mura bitawin sa pag-isang papa. So, mo to nga, isang ipatawag ba ni Ja daddy. So, mo to guys. Half Chinese to kuan ang isang asawa. Guys, gracias juice guys, ang dakang isda oh. 3 kilo, 2 kilo. Arat na mo guys, ni Alex, anak ni Bulanong dako. Ilan ko ha. Hello guys, good morning. Good morning. Morning naman sa gapon, morning mo dito magsukot. So guys, karon pa lang ang. Nasa sa kanyo. Isda, alam ka tali 5 kilo. Okay, so kasi nung sinipot ko lang guys. Guys. Okay, so tulong og duha, 5 tanan. Unang tanan ni kailangan ko pa. Jadi na makaan. Hah? Hindi na makanaan. Tongkap? Sabang ko buo eh. Wak may kaling ko. Alam mo na yung sabon. Karoon. Ihawan ni. Magkalas na na? Wak pa? Minta na. Hindi na magudo sa rin nga. Hindi ka nagiring anak. Hindi makadagang irin. So, 3 kilo dito. Nagkura eh. So, karoon, magkwantas ko sinyo. So, magkwantas isa. Magkwantas kasi na Shopee. So, ayun na ito. Nagitan. Ano ni? Ano po akan? Nahal kita ay? Kahit ito siguro. Hai hindi. Kahit naman. Pinor? Ay, ito na ito kami na. Okay, tatapo ay.
Grabe yung kiss ko apat sa guys. Ay. Saan niyo aning odaan? A few moments later. Guys, that is dagat ya. Kasi hindi na dagat. Dagat ang likod ay. Tama. Pare ya. Dapat bitag bas. Kato-ato dito ran. Ato na taas oh. Di ka mo tunog? Wala doon. Tubig lagi. Bigag baka. Suslay! Pas-pas! Ay, sila sa ate, suroy-suroy. Dali, tipo. Dali na! Uy, dagat na rito! Di oti kang. Buing oh. Ribut pa dod. Tikang. No guys, next dagat. Mula dilam na ding repita. Ulam-lam na po dana. Lagi dai lam na lagi na kay dagi dadari. Lagi so. Ani amo paputulong sa mga tep oh. Halbang tuo na ng mga tep ng lubi ng silingan oh. Di paputol. Ato kang driver. Ato yung hutod na day. Kuya di pa man tagiya diha, di man tagiya na. Magbuhat lang po na, makuha na dagat. Ipaputo, ako na yung putlos babaw. Ha? Misa ka ko na, di ko kakuha maglo ko. Oo, kay sin, nandito na yun na dapat. Sin nga ka ng sin, bitang simento. Tanawa ang bato, kitabunan na jud. Kana yun? Tupang na siya sa kuwan, taasa di, dugang no? Pusog tong kuha na, tina ay. Gamang baha at tong gabi. Asa nagapula po do? Yala. Ano rin? Ha guys, asa ang bintong labi? Napitan ang unahan pa na. Lubi? Butan na nadaghan. So hindi ko di dagat. Dako na, kay sama po itong i-open lagi po na pagpanguhag bonbon. Kano manguhag bonbon magabi. Karon kay gibawal naman. Di na sila kakuan ya ultimo sila makisag dag bonbon sila po dakok na. So ang dagat di ay ning dako jud ay no? Dako ang dagat. Day layo ra ka sukod kana ra madag di ikaw na kuan. Bato na. Ka ng bato. Wala sila dito. Layo up pa ng kuan ang hunangsan tuwa pa na dito bato pa na. Bonbon pa ni tanan ani. Ani abot ani. Oh, bonbon pa na siya. Grabe din. Dapay dagang lubi ana. Dapay dagang lubi. Ang hunasan tuwa ra dito. Ngambang may tora dito, ngambang. Oh. Laod.
Kaya ang dito siya gagawin ang laptop. Kanin na mo kaon. A few moments later. Nagtubig kami ba? Kasi kayo hangin na eh. Hi guys, good morning. Good morning naman gyapon bisag udto na bitaw guys. Karon di ay kananay istorya ko about gabi. Katong ang isda gahapon pa to guys ha. Kay sa pati bagso. Ja kanang naay dito nga naman karon kay wala tay laing na video kay kuan. So gabi inhadlo ko kay basin og masud dagat kay kusog-kusog pud gabi og kuan kanang naay hangin og uwan. Mas gali guys kay ko ana pero wa mo ko kadto nadlok kay manggiharangan na among puntahan dara sa likod. Diya ag mga iro arang gisipti gisud na sala. Si Maxine diya. Kanang naay nisud tubig guys kanang kuno bitaw kanang anggira. Nisud nas gawa sa among kuan judi kaso di jud paredes kanang katuuan nga nisud abot sa sala. So kanang sige na ni yada ko dari kwarto nagyaka ako dari sa sahod kay na naay foreigner sa sala nagkanang sige na ni ay tutor ba dya makalistorbo ko magsaba ko dito so di ako dari sa kwarto sa sinday na natug kay gabi wa nakatug kay burn out malagi di mo gabi eh arang ka unsa tong oras sa burn out pagsugod sa unos hantod untag ja karon ni siga na jud mga kuan mga alas 10 siga ako ay kuryente ja tubig ko kuryente nawa guys ja pagbalik sa kuan ana pud hinay-hinay ag tubig ug balik ag duha ka linya way agas unja narito yung comments guys ito sa ang last dito nga vlog nga nakita si daddy ni si daddy dito ni siya guys daddy sa kanang naay pamilya kay sobra ka close kay kanang business partner di ay ni Coco to guys sa ilang kananay distributor sila sa Splash unja gamay pa sa dito na nakastay maguto sa ilang bahay sa Cebu. So agila dyan ko ang ila pang anak mana nga basig makurat mo og kanang anong daddy ag isang tawag dagto kay kanang isuon mali ko na sila joy katubitang naglibre na og pagkaon libre na magpaniudto sa amin ning larga pa dong Cagayan tung gwapa nga namin pud og inchik kanaday si kuan guys sila si Sir Mortira kuan na siya guys kanang naay kasawa dan ni ja pure jud nga inchik kuan to day kuan ang apelido sa mga kuan sila mga dato sa lanaw unja kanang si Inday ila na po nang gi ila po gi turi nga ila jud pamilya o anak kay grabe man sila ka close ni Joy kato si Joji kato ijang inagtimti ay toy jasi siya po tim kay mga di lagi kay luwas wala ilang tawagan nga ang Joy toy niya ang tim so na ilang kon guys nga ginilakay din na silang duha og magkita magbuwag na kanang asa kay super pasigso na ilang turingan duha so mga to nga kanang nay dito mahimo nga di mo dong sa lanaw kay kanang isa po to sa kanang kuan kanang naigato ni dito sa Iligan kay taga Iligan na po tong kuan kanang nabana ni Joy nara sa kanang Iligan City jud ja ito nga timing po kanang nato dito.
Inja na iniingin asa day agamahan ni MM. So agamahan dyan ni MM guys, patay na. Lugay na. Sa doktoy ka na matay day. Kuan ka nang na ay gaya pa si Ja, mga 5 years old siguro. Ito ba? 5 ay ang edad. Ngayon kag natupon, sikag tabi. Tarang kunin mo. Diya ka naman ay. 5 si Ja katuig namatay na dyan ang papangat. Ang dyan amahan guys sa kanang na ay nakatanong sang vlog sa una. Incheck si Ja isuon sa ni Coco. Karang tiguang bitawa dito nga isang ijaan nga sige miguli-uli. So ginawa niya ba? Oh, ginawa niya hang baba oy. Kaya mong gara po si Ja. Ninja, ang baba. Tanga ang kuan guys. Tanga guys. Nyawan. Harang-harang. So guys, dito guys, ang giingan ninyo. Ang mga nangutan na. Bukat siguro ko ni kaan ko tulingan ay kalaog. Marito guys, sa mga nangutana di ay di marang-arang man sa kang pahiranda ni guys. Wala maka-istorya ko. May panahon na di kung tiyag di mem hilak mo sa kapungot na ime mo hilak sa kapungot na kay di kung tingog ko sa kayang sakita. May pangutana ni sa di kong tingog di alam man sige chat basta kay sumpungan si Jack. Ninja. Sa ito yung istorya ay nawa ko. Ako hindi guys sa mga bago ba, mga baguhan dari sa kanang YouTube sang vlog kay diba mazuko na yung mga daghang mga bago. Inja na nagalit yung comment sa to harap ang cellphone na ay ingan nga taga consider taga ay di ko sa taga mga viewers dia sa Osamis o sa Iligan o dia sa Misamis o Osamis lagi sa una kaya binahog ka ng Osamis o Misamis kay Usara so di ay so mo to nga nakadung na jubilan ha hilode ko sa mga viewers diha kay naniin nga viewers ko sa nanja karon pa ko sa ni comments diya kanang naay mato nga thank you madam that zone kanang naay malagi ni nga kanang naay dakanjong na kuan ra sang vlog nga last katong nakita si daddy ni Za og si MM so daddy ni MM dia sa Iligan so kaning pataka dakan man jud lagi nagmahal daan na ni Ja kay kuan man kanang naay kuan og si MM kanang sabay atoy kay describe na kaning kanang di si Ja basta kay sa kanang nay basta dugay ni Jang nakauban kanang sige na labi na pagpanggaon si Ja ana nga kanang naay kuan si Ja kanang do si Ja sa tanang mga naglab to ni Ja para dato ni Jang maestra gani guys si Doktora Abordo subscribe din Jang hilak
So di man ni siya kadugo pero sobrang ni siyang ma-close dyan ng hilakan. Na dyan. Kana sila Mr. Mortira kay business partner rin dyan. Nagkuhan bitaw guys, na-close po ni sa isang mga anak. So nga nga sige nga mga nung daddy ang itawag si Sir Maningan nga. Kanang daddy lagi ko noy kuan patawag ni Jack kay kanang na bahin na ko sa siyang katigazunan. Hingin day? Day? Bahinan kasi lang katigazunan. Siya gusto ka mo bakasyon, maski ani ka mo puyo, kira. Ano pa? Mga to, nalibre mi paniod to, giikot pa mi, gisuri-suri mi sa gasa, ditulo mga eskwelahan sa airport o gasa, tanaw naman na dyan na kansang video kaya marag 30 minutes ato ang vlog sa kataas ato mga kanana ay ana lamang gikuan di ko makat Ginoo atong kuan guys atong moto guys ja nakuan po mi kanang nagsurvey po sa amang likod ba kay kanang naay kung sa midari pila ka kuan giya nagpila ka sa kabagso katong bagsong uwan di ay so inisobe mas likod mo to ang gipakita ninyo ganahan ako sa amang likod kay kanang beach na dun siya arang nang ka kanang naay arang wagaan na jud arang kabaga na ang kuan kanang naay singanim bas ba hang bunbun bas arang nang bagaa tabunan nagpila ka hagdan lagi murag hagdan na mo kay murag 13 ang siguro nakahagdan murag ko namin habilin nagpastaw lagi ning tabon kay kanamong siul kay amo dyan hangdan sa una karon ko ana tupong nastaw dya katong nay siul sa government sa municipal siul bitaw to katong day marag bato bitaw agdari nga side nga na lang kataas sa unahang din na namo ug ana mi diha arang taas na nay ana mi mano diha sila kay ni marag mga buho ka zaman ni buho kay gi ko ana gi natabunan na sa bus nga daghana pero sa gikan siguro na sa kanang basa. So makalipay po guys kay naligog among siwol kay ning tabo naman ang kuan ang bus. Ginoo ni ang baba sakit ako. Di sa mga tag istorya guys sabi sang sakit libog ko nganong kan tungod bagay kuan man sa guys ora nagsamad bitaw. Wala naman tani kaan lagi ko ditong kuan arang-arang naman tani tong niagi. Yung kaan lagi tulingan arang higop na sa buka arang katasa lagi na ako hindi kanang nahi wala siguro rin na baghat na ni so dyan palinaan na namin na sa gipang kaon guys kanang usahay nga kanang naay mangilaog bitaw ta lahi magandang sabaw sa o sa kuan good katong isda lagi nga hanggi hiwa mga pinakaangin so sa gabi wala ko ni hapon inora ko kanang Ovaltine o kanang sa kabuk nga sa kapita biskwit kay hilak jud ko gabi kanang kangat-ngat sakit jud ka jud kay mga lagi to hikot ko sa tulingan lagi katong istang dako bawal milito na ho. So mara to guys, bye bye, thank you for watching.